Amo sa sunod ba? Kami mag-una. O gani. Bato sa amin. Kami may kantos na. Sugod na ng bari guys. Dole nga to, dole. Wow, second. Second. Diba? Ay. Ang baday ang sipunin niya. Ang balon ni Buto. Ano mo? Ako na kung buwan, pag-picture mo. Ay, di mo mo. Uy, dagat. Buto lang. Buto lagi ako. Anong galit? Ano guys, sabi na tayo guys. Meron may kutob. Kumali kami. Ano guys. Bye sa guys, kaya sa live ko guys. Nami guys. Muna lang kita guys. Mo ni ilang mga bus guys. Kaya mo mga bus guys, mga kauban. Virginia Transport Corporation. Kaya mga kauban guys. Ito guys. Ano na guys. Ano na siya yung Mga last. mo guys, Boss Michael, ng- Boss Floyd. Uli. Pauli